kanang panultihon nga nag-ingon na we cannot please everyone, or we cannot please all peoples. Tinuod gina siya, bisan pag unsa nato kamaayong binuhatan na agyoy dili makauyon. Labaw na gyud og naatay bati nga binuhatan. Muna kay mao man ni ang kamatuoran, ato gina siyang dawaton uban sa pagpaubos nya dili unta na makapa-discourage nato. Kamo di mo ma-discourage o sawayon mo, dili nanglitan ba maghimo kag maayo, mutabang ka sa community, maghimo kag mga maayong buhat, ang ilang agianan imong padak-an ana nya imo pag yung ispaltohon aron di na sila malapok nya sawayon gyapon ka ingnon gyapon kag batig naong, batig batasan, tig pakaaron ingnon ana. Unsa man mausab pa mo padako sa daan sa inyong silingan? Ha? Moingon pa mo? Oh, may klaro eh. Porti nimong buutan nag-atiman sa imong bana, pero ang sige hisgot sa imong bana, ang inyong silingan nga dalaga, magsighisgot nga, ikaw di jud ka hisgotan, pero porti nimong atiman niya, ang saman mo padayon pakigtipo niya. Ha? Nga naong ninyo. Di ka mo magyaw-yaw. Pero si Kristo nipakita siya nato nga tinuod wa siya mo padayon og pakig lantugi adtong nagsigig saway niya, pero wa gid siya mohunong sa paghimos mga buhat nga maayo. Matud pa niya, nganong inyo man kong batuon kining mga buhat na kong gipangbuhat, buhat man ni sa amahan. Hain man ani ang rason nga inyo kong batuon. Adi ka na mo batuon tungod sa imong maayong buhat, tungod kay nagpaka-anak kas Ginoo, nagpaka-Dios ka. Ana. Pero mao bitay hinungdan matud pa ni Hesus nga ayaw lang kog tuhoe. Ang ako lang gibuhat mo'y tuhoe. Kay buhat man ni sa Ginoo. Tuhoe ang buhat sa Ginoo aron mahibaw mo nga bisag dili ko takos, bisag tao ko, di ang Ginoo nako. Ug mao na ni ang kamatuoran, kitang tanan nga nabunyagan og nagsimba sa Ginoo, ang Ginoo mo puyo ginadiha nato. Nya magbuhat dayon tag maayo. Ang tanan nga buhat nga maayo, dili na tungod kay maayo ta, kung dili tungod kay ang Ginoo nagpuyo dinhi nato. Ilingi ana imong tupad. Ing na kay Ginoo diha. Pangutan na ba? Kay ilhan man animog na ay Ginoo, kay magbuhat man nagmaayo, di na masuko, magsigi nag-alagad sa isig katao, di na magsigig panugo, di magsigig yaw-yaw, mo na mga buhat nga maayo. Labaw tanan, di gina magdumot, di sana magtinapulan. Ang mga anak sang gisuglag Ginoo, di san magsigig tan-aw ng computer, sige na lang yung tan-aw ng cellphone, mutabang sa nas mga buhat, di na gani kinahanglang suguon. Nya di masad manugo ang ginikanan, di. Ang resulta basta buhat nga maayo, malinawon kay ta, way ratol. Mabita na magunahon ako kinirong ato mga kandidato, nagkaduol na bitang eleksyon, murag nag-ana man tingali ni sila karatol, no? Usa na lang kabuan kay karon mo noibi na karong ugma, ini ka noibis Mayo na eleksyon na. Ang mga kanang mga kandidata karon sa politika nga mga buangon nangaratol na kay di man sila gustong mapildi. Mao man na ang buhat nga dautan, kadang dili ka mo angkon nga mapildi, gusto jud ka nga mudaog, mao na makigpatay gyud ka aron lang gyud mudaog. Oo na. Pero ang tao nga magbuhat og maayo, mosugot lag mapildi, mosugot mangganig patyon. Kamo, sugot mo patyon. Dili, buangon mo.
Una si Jeremias diri sa unang pagbasa, igo ragi siyang niingon, Ginoo, hastang akong mga higala nagsigi na magplano, morman kog nakadungog nga nagplano naman sila nga ila kong patyon, pero ikaw ra gyud Ginoo akong tugyanan, kay kamaog gyud kang manimalos. So di na kiimportante nga kita gyud mo dipinsa nato, kita gyud nga maoy mo pakita ba nga superior gyud ta, maghimo gyud tag atong mga gitawag og dipinsa sa atong kaugalingon. Di na namoy importante. Ang importante pagbuhat og maayo. Sige lang yung buhat og maayo. Nya kaning gibuhat ni Jesus nga miikya siya, kay gusto naman ta nilang dakpon aron patyon, niikya siya, usag yapon ni kabuhat nga maayo. Kana bang dili niya i-provoke, dili niya punan ang kalagot sa iyang isig katao. Kay kita rabasad, moingon ra ba sa dayon ta, pilding maglagot. Ana no? Mura bag nasa tay gitawag bag saywar ba or reverse attack. Sa titawag ana kanang reverse psychology mo nilang tawagan nga og maglagot ka nako, pakitaon gid kag maayo, kay patay gyud gani palaguton ti kag maayo. Dili sa dingon na si Jesus mo palayo siya. Muna ang bana mo palayo na lang nas asawa, kay naglagot man adto na lang sa na siyang kabit, kay kanang di man maglagot dito adto sa siya pahuway nga ikauli-ulian uli sa siyang asawa. Kana buhat na nga maayo dili. Di na buhat ka maayo, di man na mo ipagpalayo god. Himo naman ang kagbuhat nga dautan. Ang maayong buhaton sa bana ug magsigig yaw-yaw ang asawa, adto ka sa inyong altar, sa inyong balay, muluhod ka dito, mudupa ka sa imong kamot, nya moingon dayon ka, Lord, unsa ang magyong nakaasawa, magyong ko aning yaw-yawan, alingog-mog biya gyud unta, pero ako na lang ning itugyan nimo. Ang imong asawa nakita na nagluhod ka niya, nagdupa ka sa imong kamot, muyaw-yaw pa to. Ha? Pero ayaw sa pagdupas kamot nga Ginoo, kuhaan na in taon ning animal nga saba ba ni niya ana. Ayaw sa dana. Kay muyaw-yaw tog samot, kay mo takod na ngadtong imong buhat nga imong unahunang dautan. Ayaw lang luhod mapaubsanon. Basta ka na inyo mga anak nga perting tapulana nya dagko ra ba kay kaon nya bogo pa gyud ana nya bati pa gyud naong liwat-liwat ra sad nimo. Kanang ayaw gud pagsigyaw-yaw, ay pagsigyaw-yaw luhod dito ba sa kuan sa altar, luhod dupas imong kamot dito or hapa ba ka nya hilak kanay buhata, kaysa adto na nimo ipagawas imong anak yaw-yaw to the max, sige pang panunglo, sige pag yung pamuyboy, ayaw na. Ay, ko na kay na, over na kay kaana. Ang buhat nga maayo, atong padayonon, bisan pa magdaghan ang mutamay nato, daghan ang musaway, sige lang, padayon lang yun. Kay normal gid na, nga di gyud malipay ang kadaghanan or ang tanan, di malipay. Sayop day ko, ang malipay kadaghanan na agi pipila nga di malipay. Pero jutay ra gid na kana mga tao nga musaway sa buhat nga maayo, gitawag na sila mga masinahon. Masinahon. Na gid ang masinahon. Pragod ninyo god, kita mo yung silingan nga ni arang-arang ang naong kay nagpatina sa buhok, dahil sa magpatina sa inyong buhok, mga buangon mo. Sina ka. Nga naman, di ka ka maumuantos anang natural ni mong buhok. Kita kasi imong silingan nga murag ni guwapa kay ni puti ang naong, ana, gitas kag paagi nga mo puti sang imong naong. Di juga kaagwanta ng imong color. Mga masinahon man na inana nya kung tan-aw nimo nga pagpaputi nimo sa imong naong, di ra gyapon mausab ang imong naong, mao ra gyapon naong nga masina dayon kaniya, no? Labi na gyud imong silingan ni arang-arang pagkabutang ana nya ikaw diri na nahabilin ka nga mao ra gyapon imong kahimtang, masina sigihan to nimog daot. Kita bitaw dinhi kusog kay nang gitawag og crab mentality. Crab mentality. Si San Vicente Ferrer
Daghan sa kaitong nasina niya, daghan sa kaing nidaot niya, daghan sa nagplano nga mupatay niya. Pero unsa may gibuhat ni San Vicente Ferrer? Nagpadayon siya buhat og maayo. Unsa may iyang tumong? Pangandam sa iyang kamatayon. Sige na siya gunahuna, muagi ra gid ta dinhi. Nyag motubay ko aning akong mga kaaway, kaning sig pangaway nako, inig kamatay nako, patay ko ani. Na pangandam gyud mo sa inyong kamatayon. Nya unsa may maayong pagpangandam sa kamatayon? Mga maayong buhat. Maayong buhat. Muna si Jesus sa diyang gikulata siyag maayo. Ato naman ang sugdag handom karong kuan, karong Domingo, wa gid siya masuko. Nga naman, padoong naman ko ani mamatay, nya masuko pag yun ko. Hindi, samot na yun ko ani ka impierno. Ana, pildi na ko ani. Muna si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, gipangpatay man to sila, wa gid sila masuko sa miatake nila. Nga naman, padoong na ka mamatay. Pangandami na lang na. Una ikaw asawab, sigihan kag kulatas imong bana, ay gyud kasuko. Ay patay man gyud kana. Anya, masuko pag gyud ka nga patyon na ka, sigihan nag kag kulata. Ay na lang. Kadang sakitan ka sa imong gibate kay nagbisyo ang imong bana or nagbisyo ang imong asawa. Nya sakit kay paminawon, ning kapatay atakihon jud ko anes kasing-kasing ron. Ayaw na lang kasuko, kay hapit na ra ba ka atakihan? Pangandam na lang sa imong kamatayon. O kung wa jud kay sakit, healthy kay kastanan, nya wa sa giniatake nimo, wa ginagpasakit nimo, padayon og paambit sa imong mga maayong buhat ngadto sa uban. Muna, kung ato ni siyang himuon, makasinati gid ta sa atong gitubag sa Salmo. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo og iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nindot kinastanan. Sa akong kasakit iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Katubitang gasugod kog organize sa kaning kuan, kaning amo ditong grupo-grupos bukid sa una 1984 sa youth organization nya si Kanier College pa ko ato, gisaway kog mayoy sa akong mga iyaan, mga igagaw nga wa mo apil ba, gihulga pag yun ko kay panahon man tos mga kusog pa kay katong pinatyanay mga NPA o mga sundao. Marabag ang ilang accusation unyag mga matay mo diha kinsa may mabasol kana si Siano na daghang ing nasuko na ko ato, gisaway kog maayo, hastagod sa among paghimuhimog choir dito sa kapilya ba, niya naaman ko yung mga iyaan nga akong gipabalhin og lingkod, pero doon ako sa sila lingkuranan, kay ang choir akong ibutang dito, katubang among igubog-gubog choir, mga bati sa ko kay tingogod, dito butang na mo, kay choir lagi to sa kapilya pagpista, ako silang ipabalhin dito lingkod. Uy, porti mo din nilang sukua ato. Pag humanas pista, nagsige na magpalakaw og istorya nga, sus, wa palang yun dihay, mga di palang misa giadto, lami ang tamparuso ng tawhana, garao na kayo na, ipabalhin pamiglingkod. Perting hilak na ko ato giingnan pa kong pahunongo na yun mi, pero niingon juga atos Ginoo, Lord, kining akong kasakit, imo ra gid ni siyang sulbaron, mo padayon gyud ko bisag ako na lang usa, biyaan ko nila tanan, mo padayon ko. Padayon jud ko ato 1984 hangtod karon. Naalang yapong among grupo, padayon na gyapon ang uban nangamatay na sad. Nya ako ni padayon ko, karon nahimo na kong pare. Kadtong nagsigig yaw-yaw nako, karon muamin na padayon, amin. Sus padir sus kabuutan gini mo padir nako. Og hinumduman ko lang gitong ilang gibuhat sa una, lami ang pagtaparusog tagsa-tagsa. Pero di na nako buhaton ano gud taon. Lahi din ning Ginoo kun manimalos no. Ngano man lipayon niya
ang imong mga kaaway. Tungod nimo, gamiton ka ba sa Ginoo nga mahimong kalipay sa imong mga kaaway? Muna iyang panimalos. Dili pras ato nga kung manimalos ta ato mang silutan. Pero ang Ginoo ganig manimalos, mahimo kang kalipay. So katong na nagsaway nako, karon ang uban nangasakit na, ang uban nawa sa gitaw mahimo labi na pagbagyo. Karon sige pangayo og kuan. Ayuda, sige sa kong dupa-dupa, kani para ni ayuda, ikahipos, palit nga tugsin, palit bugas, palit tambal, para sa mga nagsigig libak na kusuna. Daily pay kayo. Aniyam sa dinhi, niyam sa pipila dinhi, sige po ko. Sige, lang pa. Ay, dahil manindog na tayo. Di ay. Mangluhod ta para sa nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsuon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing kining musunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikasiyam nga adlaw, pag-ampo sa usa ka maayong kamatayon. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga sa santos mong pagbuot, nagikan ang kinabuhi ug ang kamatayon, naghatag ka kang San Vicente Ferrer sa dakong grasya, aron makatabang siya sa mga tao nga nagdebosyon kaniya, sa paglipay ug uban kanila hangtod sa paghiluna nila sa mga kamot mong Dios nun. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan ni ining mananagna nga magbalantay sa mga kalag nga dili unta mawala o mahamutang sa kadaot ang kalag ko inig-abot na sa dili kalikayan nga kamatayon. Ug kay sukad karon santos ko, mudangop naman ako sa panabang mo. Bantayan mo usab gikan karon ang akong kalag kun ugaling mahiago man ako sa kalit nga kamatayon. Ug itunol mo ang akong kalag sa kamot sa atong magbubuhat aron makadangat usab ako uban kanimo diha sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Si Doña Angeles gikan sa usa ka adlaw nga pagduaw kang San Vicente nga gidebosyonan niya pag-ayo. Gipusil sa mga tawo nga buot mo angkon sa iyang bahandi. Gipusil nila siya pag-ayo ug busa nasulod sa kilid niya ang duha ka bala ug daghang perdigones. Gitambalan siya sa mga mananambal apan wala nila makuha ang mga bala. Busa, gidiyaan nila siya kay gipakaingon nila og patay na siya. Nangayo siya sa relikyas ni San Vicente ug nagampo siya. Nagpakita kaniya ang santo ug gikuha ang mga bala sa perdigones sa lawas niya. Ug diha-diha naayo siya sa hingpit. Pag-ampo sa adlaw nga tanan. Tanan, mahigugmaon o yamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining novena. Nagaampo ako kanimo santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo ug pagtubo sa mga birtudis, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio.
ug alang kanako santos ko. Mauray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilo mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Manindog. Alang sa mga nagdumala sa atong simbahan ug sa mga nag-ugmad, alang sa gingharian nga pinaagi sa grasya nga gihatag sa Dios, magmalig-on sila pagsangyaw sa pulo nga nagpakataw. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga nasod nga nag-anto sa problema sa pangagamhanan nga makabot unta nila ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa malampuson ug malinaw nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 ngadto sa 24, 2022 nga mutakop sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa mga pangamaugpagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga makaangko na sila sa grasya sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma og kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabos og sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom og makaluwas nga grasya ang imong bulahan og maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Dios nung gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.